adlaw mga bata. Ako si Teacher Sabina Ikasenyo. Karong adlaw magtuon ta og sulid subject nga science. Okay, so kabalo ko na mga bata nga paborito ang science. Tinuod pa. Okay, ready? Mamina og tarong aron kita makasabot ug maka-answer sa mga pangutana. Okay mga bata, tan-awa ang litrato. Unsa na nga litrato? Yes, very good mga prutas. Okay. Ug gulay. Prutas nga hait. Yes, nabay hait ana. Yes, very good. Ang hait ana is unsa? Tama, pinya. Okay. Unsa nga gulay? Nga gamay. Yes, very good. Kamatis, isa pa. Bombay. Okay, so lain-laing mga prutas. Makahayo ba na ang prutas sa atong lawas? Very good. Ang prutas is makahatag og kabaskog sa lawas. Unsa pa? Makahamis sa atong kutis. Kusog ba mo mga prutas, mga bata, o gulay? Very good. So bangaon jud ta og mga prutas o gulay para dili ta magka-sakit. Very good. Okay, sunod na litrato. Coins or mga sinsilyo. Okay, o say porma sa sinsilyo. Very good, gagmay. Para asa man ang coins o kwarta? Pangpalit og bisan unsa aron magamit sa inyong panimalay. Yes, so ang kwarta o say porma? Ringgit. Yes, very good. Dahil litrato, unsay nakita ni sa ikatulong litrato? Yes, very good. Palibot, nindot. Nindot ang hangin, di ba? Tinuod mga bata, basta ana nga palibot. Unsa pa? Tanawa litrato, unsay nakita? Yes, naibangko. Unsa pa? Dagkong? Yes, dagkong mga kahoy. Yes, nindot mga bata, no? Ang iyahang litrato may tungod sa palibot. Sunod, ikaupat. Uy, mga bata, unsa nang litratuha mga bata? Yes, mga gamit sa pag-eskwela. Yes, tama mo yung mga gamit pang-eskwela. Yes, unsa pa man na? Lapis. Yes, unsa pa? Very good. Notebook. Mga libro. Unsa pa? Gunting. Yes, tinuod mga bata. Alain-laing mga porma nga mga gamit sa Yes, very good pang eskwela. Sunod. Unsa na mga bata? Yes, very good. Bula. Unsay porma sa bula? Yes, lingin. Yes. Ang bula kuno, lingin. Napoy dako nga bula. Napoy kagmayng mga bula. Yes. Very good mga bata. Okay mga bata, ang atong leksyon karon may tungod sa sulid. Unsang sulid man na, teacher? Ang sulid kuno, usa ka matter nga mookupar og lugar o usa ka sudlanan. O tibuok na butang ug adunay kaugalingong porma. Yes, tinuod na mga bata. Base sa inyong nakita nga litrato, ang mga sulit nagkalain-lain porma, nagkalain-lain ang iyahang itsura. Yes, very good. Tinuod jud na mga bata. Okay, naapoy mga pangutana may tungod sa sulid. Unsay atong makita sa palibot? Duwa na ha. Number 2. Unsay mga porma sa mga sulit na inyong nakita sa palibot? Number 2. Ang number 3, aduna batay makita mas sa sulod sa atong classroom na mga sulit? Yes, tinuod na aduna. 4. Unsa
gamay inyong ikasulti may tungod sa sulid. Okay, maunay atong mga pangutana nga atong tubagon sa sunod na mga aktibidad. Okay, natay mga pamaaging mga bata nga atong sunod. Manggawas ta atong obserbahan ang atong palibot ug unsa atong makita niini. Maglista og mga butang na makita sa atong palibot ng mga tibuok o sulit. Maglista og napulo sa mga butang na tibuok na atong makita sa palibot. Mga butang na makita sa palibot na gagmay. Mga butang na mga tibuok og dagko. Ready na ba mga bata? Okay, so manggawas na ta. Okay, mga bata, ani ay table. Base sa inyong nakita sa palibot, atong ansiran mga bata, pila ka bahin-bahin nga table. Atong ihapon, isa, duha, tulo, upat, lima, unom. Okay, kada table na nagkalain-lain niya. Ang una is gamay, ikaduha is dako, lain na obserbahan, sapnot, hamis, o lain na obserbahan. Okay, bahin na mga bata sa sulit na inyong obserbahan sa palibot. Ang gamay kuno na'y answer, lapis. Inuod na mga bata na'y nakitang lapis na gamay. Sa dako, kahoy. Yes, may dagkong mga kahoy. Sa lain na obserbahan, luyat kuno ang saging. Yes, tinuod na ang saging, ang lawas niya na ay luyat. Yes. Sapnot. Siminto ang nakabutang. Yes, tinuod na ang siminto, sapnot. Hamis. Ang nakabutang is buwak. Yes, tinuod na mga bata ang hamis. Ang buwak kuno ay hamis. Lain na obserbahan. Lingin ang bulaog nipis. Yes, tinuod na mga bata. Maunay inyong naobserbahan sa palibot nga mga may tungod sa sulit. Yes, pakpakan mga bata. Baka mauna gayod kamo mga bata. Base sa atong leksyon, ang sulit ay kuno adunay porma. Yes, tinuod. Number 2, tibuok. Yes, ang sulit kuno tibuok. Number 3, gamay. Naday po yung sulit na gamay. Number 4, dako. Yes, nakuno po yung dako nga sulit. Number 5, hamis. Na po yung sulit kuno nga hamis. Number 6, sapnot. Yes, tinuod na. Ang pinakalas is hait. So, nagkalain-laing forma o sa sulit. Yes, tinuod na mga bata. Okay. Magkuha og papel, maglista og mga sulids sama sa musunod. A. Duha ka hamis. Yes, maglista duha ka hamis nga mga sulid nga inyong na huna-hunaan or inyong na obserbahan sa palibot. Letter B. Duha ka sapnot. Maglista kuno duha ka sapnot sa nga mga sulid nga inyong nakita sa palibot. Letter C. Duha ka dagko. Yes, duha ka dagko kuno nga sulit ka inyong nakita sa palibot base sa inyong pag-obserba sa palibot. Sunod, letter B is duha ka gagmay. Yes, kabalo ko mga bata, maka-answer mo ana kay inyo nang i-obserbahan base sa inyong nahuman nga aktibidad. Yes, so tagaan na ako napulo ka minuto aron mag-answer ana. Ready?
kabalo ko naka-answer na mo sa inyong gi-ansiran. Okay, palakpakan. So daghan jud nakamauno may tungod sa sulit. Okay. Ano na po tayo laing buhaton sa balay? Okay, ang inyong buhaton mga bata, magdibuho og mga sulit na makita sa inyong panimalay na pulo ka buo. Okay, pwede po ninyo kuluran aron manindot ang inyong pagdibuho ng mga sulit. Okay, mga bata, daghan ba mo nakatunan may tungod sa sulit? Yes, kabalo ko daghan mo nakatunan nga mga sulit. Yes, so mga bata, unsay sulit? Yes, very good. So ang sulit ay kuno adunay lagalain-laing porma. Okay. Palakpakan nato mga bata nga tong kaugalingon kay nakabalo na taong sa nang sulit. Okay, daghang salamat mga bata sa inyong pagpaminaw. Bye-bye!